Naglutaw sa sapa sa barangay Dulapo, Roqueta City, Misamis Occidental, ang patay nga lawas sa tawo. Og dihang nahawas Martes sa udto, Agosto 12, 2025, usa kini ka lalaki ug nangalis po na ang baho niini. Nailan na ang biktima sa kapulisan nga gilang si Rogelio Lamparas, 78 anyos, kanhi mag-uuma ug residente sa Lower Lamak, Roqueta City. Sa report sa kapulisan, 5 ka adlaw na nga missing ang biktima sukad niadtong Agosto 7 sa kaadlawon. Pagka Agosto 8, gireport sa iyang pagumangkon og guardian ang pagkawala ni Lamparas ngadto sa Roqueta City Police Station. Gipaybalusab nila kini sa publiko aron matabangan sila sa pagpangita sa biktima. Sumala pa, dunay nakakita sa biktima nga may rombo kini padulong sa barangay Mubod. Ug kagahapon Agosto 12, nakadawat na lang ang pamilya og impormasyon pinaagi sa social media nga dunay lalaking nakaplagang naglutaw sa sapa sa Dulapo. Positibo nga giila sa pagumangkon ang biktima tungod sa ulat sa operasyon sa tuo sa bukto niini. Subay sa pagtuo niya gihimo sa forensic team, posibleng nahulog sa sapa si Lamparas. Aminado ang pamilya sa biktima nga limtano na si Lamparas ug magsuroy-suroy na lamang kini bisan asa. Gilubong dayon si Lamparas tungod sa estado sa iyang patayng lawas. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.